So karon ang atong challenge mao na sa siya ang kantang walay S og T challenge. Ano gipahubo minimog sina ma'am? Okay, magbulit tayo man moron. Ang makalitok sa S, badless. Ang makalitok sa T, badless. Oh, trapo. Wala man ko Ernest. Oh, ang makakumpleto sa kanta nga way sayop, premyuhan ako og 5,000 pesos. Ya, ko naman be. Okay, una tatay pisot. Kuha din ang kuha ma'am, kuha din. Di Ah. na dito ng lyrics ana. O complete, kuan ang ganin mo, ya kuan ni mo S. Nimog S og T. Og T. Ang S may dili na mo litokon. Oh, og ang T. Saki ra imong dito. Oh. Aki. Aki. Oh. Okay. Di ka maglitok og S, di po ka malitok og T, ha? Oy, isog tip. Okay, ang title sa inyohang kantahon kay Samtang Ako May Kinabuhi Pa. Patay. Ah, Bisaya version jud na ha. Okay, ready na tay? Ready na. Okay. Kutob ni ko asa kutob. Oh, kutob ra sa chorus. Intro na yung chorus. Oh, okay, una tatay pisot. Ready. Set. Go. Panggaa lipaya Bantayo jud ni diha. aari ako ulungan mo. Oho laumi mauod gayod ang paghigugma ko. Kanu maapo ang gugma adukan mo. Pinangga way paghupa ang ako may kinabuhi pa. Chorus. Umanon gayon ang aong mga aaki og kalipay yayungan ang duha. Giya kita. Umanon gayud ang aong mga aaki o kalipay yayungan ang duha. Correct! 5,000! Next! Ano sa na? Alimokoy! Okay, ready na Alimokoy? Ready na ma'am? Okay, ready! Set! Go! Panggaa lipaya aari akong unungan mo. Uuhi laumi mauud gayud ang paghigugma ko. Kanu maapo ang gugma dughan mo. Pinangga way pag-upa ang ako may kinabuhi pa. Umanon gayon ang aong mga aaki o kalipay yayungan ang duha. Umanon gayon ang aong mga aaki o kalipay yayungan ang duha. Correct! 5,000! Next! Totong Tugsok! Ready na Totong Tugsok? Ipaya aari. No, ipaya man na, lipaya man tana. Hindi. Ay, payang kanang kuan. Lipaya. Sakto nga lyrics. Okay. Naniguror ka. Okay, ready, set, go! Panggaa lipaya aari ako
Unungan mo. Oo, laomi. Mauod gayon ang pag-igugma ko. Maapo ang gugma dugan mo. Pinangga way pagluban ang ako may kinabuhi pa. Cross! Umanon gayon ang mga itong alipay yayungan ta. Tang! Trapo! Trapo! Tangta. Usara yun. Trapo! Balik ka, Ross! Okay. Umanon gayon ang mga itong galipay yayungan ang duha. Umanon gayon ang mga alipay yayungan ang duha. Okay. Naman ka. Next, Ernesto. Si Kumela. Wala, 5,000 kaya nasayop. Ay, pero wala mo patiwas sa taga. Ito wala mo patiwas. Okay, 3,000. Patiwas mo ito. Okay. Wala mo ito eh. Palit shampoo nila. Sabon man ba? Next, Ernesto. Tawag ka, Ernesto. Okay. Ernesto, ready na. Ready na, ma'am. Ready na Okay. ko. Andam na ko makukuha, ma'am. Sa kung, ma'am. Okay, ready, set, go. Lipaya, aai ako. Onungan mo. Tuhoy. Trapo. Oh, ini ha. Oho, era. Dili to. Ayop ko, ma'am. Trapo, trapo. Ano sa ito? Okay, next. Balik. Age. Mga guys. Mga nahingon yung mga guys. Urot ka nilong ko. Okay. Anindutas ko intro. Lipaya. Aai ako. Uulungan mo. Ano yun? Uhui. Laomi. Matuo. Tama na ito yung matuo. Balik. Oo, di ay. Mauod. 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 Mauod na imong naong karon. Mauod lagi ni kadugayan. Ay, kablaka. Sige. Ano yun? Padayon. Na. Mauod gayud. Sige. Mauod gayod ang paghigugma ko. Sige. Padayon. Ano age? Sige. Ano ka? Okay. Ano Matapos. Mataos ang ngumahuluhan mo. Alangga. Pinangga. Lagi ako nung tungkol. Okay. Why paglubad? Hintayin ko. Namitsit. Pura, bitin.
Nanitsit. Ay, apil sa kong kwari. Matagbaw tag pamahit. Sige, sige. Oh, wala pa rin. Sige. Wala pa kong katrap. Oh. Amtang ako, may kinabuhi pa. Sige. Amang. Oh, amang ako. Ang ako. Oh. Nanguho naman ka. Itarog dito. Amang ako, may kinabuhi pa. Sige. Yamaw kay ako nangamuhi. Yeah, wala yan. Hapit ako, Rose. Yeah. Amang ako, may kinabuhi pa. Yeah. Ang ako mayamuhi pa. Oh, yeah. O manon ayon. Oh. Ang atong Oh, ito. atong Hurot na lang ng puti ka dito. Wala na yung singan. Nahurot na siya. Ngipon lang na puti.